Hi guys, good morning! So kalanday guys, our video for today, charot, is manguha og lawa-lawa sa among balay guys. So mag-sunglass ko anak guys, sunglass na puti, kaya ang dili ko mapuling inig hangad na ho. Kaya maadyo man tong inig wara-wara sa silig sa ibabaw nga di ko mapuling. Kay sakit pa sa pagkadto ning mga abog aning kuan mapuling ta. So di ko nagkamot karon guys kay mga uglaw-lawa aring among balay, kay among balay mura ng haunted house. Grabe naglawa-lawa di matabang. So di ko nagkamot ron. Kari sa akong gi-priority mangnangtang ko aning mga lawa-lawa kay protein ang abuga diri sa moa. Nya amo silig na guys. Muna siya guys, silig lanot na siya gisumpay na ko anang kawayan. So kanang nga kawayan guys. Giganahan ko ning kawayan na kay taas na siya daan. Di na kinahanan pagsumpay-sumpay yun. Kaya sa una, ang kawayan sa una hindi gamit gisumpay-sumpay kay mubo may sakay habog man ang mga ato guys. Unsa mo nagisumpay-sumpay na to sa una, sa lang gitaas naman din ang kawayan na. So pagsumpay na ako sa sitig, uy, nahibog ko taas man din eh. So maabot ra jud ay bisan sa kahabog na niya, maabot ra jud na siya. Kay taas siya nga sitig, so mo na siya technique diri guys. Thank you, habog jud ako pa. Wow, thank you. Abot na ko na bisan sa kahabog. Yes, abot ay. Hindi na aking kawayan natin, ikaw sa unang gamit, sumpay na. Hindi na aking kawayan natin, kaya ako na sinatutukan. Hindi sa unang gamit, sa unang kayo, sumpay na. Ang tali ka, okay. Ako na sinipon niya. Diba? Nakuha lang, ang sinipon. Ano na ito, biharap na ito. Okay ka, guys. Okay, guys, ginagawa. So gamit ko na yung silig na tukog guys. Mas nindot mo yung silig na tukog atong gamiton kaya medyo murag limpyo jud ang agi ba. So mo na akong finishing nga gigamit. Ikatong kuhit di ang suto kaadto matangtang. So kanya jud sa akong gigamit kay ang silig na tukog mo ilikon kaadto. So mo na siya guys, magwara-wara sa ko diri guys kay aron mahuman siya. Kay magkamot na tukog mahuman na pugog limpyo ani among balay. So atong trabaho ani guys, di jud maputol-putol ay di jud makuan. Na jud trabaho pero hindi kay mo na to ang dili tender sa kabukiran o diba. So limpyo kayo sa agi guys. Lami ganahan ko mo wara-wara nga ning silig tukog kay mga lagputod silang tanan eh. Lagputod silang tanan ning kuan wisi-wisi ning silig. So madyo gani pud kinami silig taas nga tukog. Kuan na siya guys. Buli ni siya guys. Gihimuan mi sa mo ang kuan silingan. Unsa naikog ko kay dili lali magbagos no. Gitsaratan ing ihatag namo pero mahong gikuan kay maikog ko ba. So mo na siya guys. Napuslan ra na ho guys. Ingaton ingon ko mamaput lang ang silig ama kay wala pud mi dumpol na pud yung silig nga lukay nga hong hinimo ba. Kung sugot si mama, so madyo jud ang watch ko nagtuman kay nagamit lang ho siya sa digniya sa bungbong. Nagamit lang ho siya sa aning lawa-lawa. So thank you dai kaayo sa akong mama kani supak sa butan ang siliga. So napuslan ra sa din taw na ho, di ba? So bye muna guys. Magtiwas ako kuha sa mga lawa-lawa. Okay? Bye! Thank you for watching. Ingat! Mainom. Yeah.